Hay, maayong gabi. Unsang ubang ngalan sa pagtawag sa balaang kasulatan? So atong basahon diri sa Biblia unsay ubang tawag sa balaang kasulatan? Hebreo chapter 4 verse 12 diri sa Bible. Kay ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labay pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. So ang Biblia di ay pulong sa Dios. Word of God kini siya. Ang tanang nakasulat dinhi gikan sa hunahuna o kasing-kasing sa Ginoo. So kung mobasa tag Biblia, sama lang nga nakig-istorya nato ang Ginoo kay pulong man day niya. O kung muampo ta, sama lang nga kita nakig-istorya sa Ginoo, so vice versa. So mga igsoon, ang Biblia ay pulong sa Dios o kasaligan.